Nami karon sa gym. Magpatuli ang mga bata. Dako na no. Dako na. Patuli na guys, patuli. Anak ng anak, patuli po akong anak. Nindot kayo kay na ipatuli. Yung aking anak ay aking ipatuli guys. Patuli ko si God. Si Art dili pwede kay kuan man tiin man ang edad na una ipatuli ang bata. Si naglinyas na di ang lista. Karong kuan si God kay patuli na ako. Si Janjan. Para kita lang